Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Nining gabi una sa ato ang pagvigil alang sa pagsaulog nato sa atong kapiestahan sa pagbunyag sa ato ang Ginoo. Masaligon kita sa iyang pagpadayon sa pag-uban kanato ug atong ipadangat ngadto kaniya ang atong masaligon nga mga pag-ampo ug atong mga paggipangayo tungod og alang sa ato ang kaugalingon ug sa ato ang mga miyembro sa pamilya. Iapil pod sa ato ang mga intensyon ang ato ang nasod nga magpabilin nga malinawon o madagayaon. Ato po diapil nining Santos nga Misa ang mga pag-ampo, mga intensyon sa ato ang Arsobispo Alberto uban sa mga intensyon sa ato ang Santo Papa, Papa Leo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga Eucharistia, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaloy-an mo na o Ginoo wag ka nga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy ikami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo.
Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. Tunhay ug makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemning paagi si Kristo, nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagop nga mga anak, nga nangataw pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, "Tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili. O gikahimut-an ako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit, ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo. Nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangitngit nga bilangguan." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipay ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Padayiga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila o pagdayig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. O gidayanan niya ang mapaubsanon o kataugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Asadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay, diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas nga mga pagdaig sa Dios, mana sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Hallelujah. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap ka. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Unya, miadto si Jesus sa Jordan, gikan sa Galilea, aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mo bunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining pagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayod og bunyag kang Jesus, mihawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit og nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati og mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak, ang nakalipay kanako pag-ayo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Aw hapon pa di ay. Hapit na magabi. Karon og inig kaugma ang Domingo gatong gihinumdum o gatong gisaulog ang piyesta sa pagbunyag sa tuang Ginoong Hesukristo. Ang pagbunyag sa tuang Ginoong Hesukristo mao ang pagkakita o pag-highlight sa iyahang relasyon ngadto sa Ginoo. Og si Juan pod ang iyang relasyon ngadto si Jesus ang iyang relasyon sa Amahan o sa Dios, og si Juan ang relasyon sa iyahang Ginoo. Importante sama sa akong gisulti ganina sa ako ang wali nga importante nga makailata kung kinsa ta ug ang mga relasyon sa ato ang pagkakita tungod kay base diha makakita kita kung unsaon nato pagpakighinlabigit sa uban. Una, si Juan nga magbubunyag taliwala sa iyahang pagkasikat, taliwala sa iyahang pagkailado, taliwala sa pagkadaghan nga sumusunod niya, nakahibaw gihapon siya kung unsa ang iyang relasyon sa Dios ug tungod ni ining maong relasyon unsa ang iyahang lugar. Wa siya magpailad sa mga pagsunod sa mga tao, wala siya mituo sa mga pagdaig sa mga tao, ug iyarang gihinumduman kung unsa siya atubangan sa Dios. Atubangan sa Dios ang iyarang responsibilidad mao ang pagpailaila sa Dios. Ang maong relasyon naggiya sa iyahang kinaiya ug bisag diin pa siya gidala sa pagkailado ug diin pa siya gidala sa iyahang kaugalingon nga faith o iyahang destiny. Nagpabilin gihapon siyang mapahiubsanon. Sa unsang pagihan nato sundon kini siya. Atong hinumduman kung unsa ta. Kita, kami, mga anak, una sa tanan, mga anak. O kitang mga anak, bisag unsay mahitabo, bisag asa ta dadon sa ato ang mga damgo, o bisag unsa pa ang ato ang makabot, magpabilin tang mga anak sa ato ang mga ginikanan. O bisag unsay mahitabo, bisag unsa pa ta kadato, o unsa pa ta ka bright, o unsa pa'y dadon, o unsa pa'y mahitabo sa ato Whether kita mo ay kinadatuan o kinapobrihan, magpabilin tang mga anak sa ato ang mga ginikanan, o nakautang ta sa ilaha, o respeto. Bisag asa pa siya dadon, bisag unsa pa ato ang makabot sa kinabuhi, na ay mga butang at dili mausab sa ato ang kinabuhi, ug magpabilin natong mga ginikanan nga kinahanglan natong respetuhan bisag unsa pay mahitabo. Mga inahan ug mga ginikanan, bisag asa pa mo dadon sa katigulangon ug bisag unsa pay mahitabo kaninyo, magpabilin mong among inahan ug magpabilin mong among mga ginikanan ug hinaot pa nga dili mo muurong sa paggiya kanamo bisan pa man kung unsa nakalisod ug unsa nakakapoy ug unsa nakaluya. Kay naay mga butang nga dili mausab dinhi sa kalibutan ug kamaong relasyon mo'y ato ang basihanan sa ato ang pagpakihalbigit o pakigdeal sa uban.
Usahay baya mao ni siya mahitabo nga tungod kay ang ato ang mga ginikanan dili na mao'y nagbuhi sa atoa. Ang atong mga ginikanan luya na, nya usahay gipangango-ango na, nya dili na makahinumdum, pura nagpabigat sa atoa. Naiba na ng ato ang respeto nila. Ug dili unta na mao'y mahitabo tungod kay ang relasyon nato mao'y maggiya sa ato ang pagpikaglibigit sa uban. Ug ipahinumduman kita sa pagbunyag sa ato ang Ginoo nga ang iyahang relasyon ngadto sa Dios mao'y naggiya kaniya sa pagkinabuhi diri sa kalibutan ug maong pagkinabuhi sibo lamang sa usa ka relasyon sa inahan, sa amahan. Ug iyang gisunod ang kabubuton sa Dios ug ang iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios mao'y nakapahimo kaniya nga pinangga sa Dios. Kita pod og nagtan-aw pod baya ang Ginoo sa ato ang gipangbuhat diri sa kalibutan. Hinaot pa kitang mga anak bisag asa ta dadon sa ako nang giingon, bisag asa ta dadon sa ato ang mga sa bisag unsa pay nakabot nato, magpabilin tang mga anak nila ug magpabilin unta ang ato ang respeto sa ato ang mga ginikanan ug dili unta nato sila yama-yamaan bisan pa man sa ilahang panahon nga dili na sila makatarong og lakaw ug dili na sila makatarong og istorya ug bisag ato na silang atimanunon tungod kay sila magpabiling gaso sa Dios. Ang pagbunyag sa ato ang Ginoo nagsignal para sa iyahang paghimo sa iyahang public ministry. Kita pod sa ato ang bunyag mao pod ni siya ang pagsugod nato nga gikwaan nata sa original sin ug nagnaningkamot unta ta nga magpadayon ta sa pagkinabuhi nga maglikay sa pangasala. Ang maong pagsulod, ang baptismo sa ato ang Ginoo nagsignal ug naghatag sa iyahang nga natay mga responsibilidad. Nga naay gihatag kanato nga responsibilidad ug mao po na ang ato ang mga kaugalingong bunyag. Ang atong kaugalingong bunyag naghatag kanato og mga responsibilidad isip mga anak sa Dios. Ug bisag asa patadadon ug bisag unsa pay mahitabo magpabilin tang mga anak sa Dios bisan pa man kung unsa ang ato ang mga sala nga nahimo. Walay mga sala nga wala tingali mga sala nga grabe kaayo nga makapalayo o makapawala sa ato ang pagkaanak. Maigsoon karon sa ako nang gisulti atong gisaulog ang kapistahan sa pagbunyag sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ug atong pamalandungan nga ang relasyon sa Ginoo ngadto sa Dios sa iyang amahan ug ang relasyon sa diri sa atong ebanghelyo ni Juan naggiya sa ilahang mga paglambigit sa usag-usa. Si Juan bisan pa man sa iyang kasikatan, bisan pa man sa unsay nakabot niya, nagpabilin siyang mapaubsanon ug iyaha gihapong giila ang Dios maong nagduha-duha siya sa pagbunyag sa ato ang Ginoo tungod kay nakaibalo siya kung unsa ang iyahang lugar. Atong tan-awon kung unsa ang ato ang marelasyon sa ato ang kinabuhi, kung mga ginikanan ta, hinaot pa nga magpagginikanan ta ug mao nay ato ang lugar diri sa ato ang kinabuhi. Ug bisag asa pamudad-on mga ginikanan ug unsa pay mahitabo, magpabilin mong ginikanan nga kinahanglang respetuhan sa inyong mga anak ug hinaot pa nga magpabilin mong ginikanan sa paggiya o pagrespeto sa inyong pagpangga o pagmahal sa inyong mga anak bisan pa man ang atuang o ang inyong mga anak mga badlungon o nagpabadlong o nakapahiubos kaninyo kay walay amount nga sala nga dili o makabuwag anang maong relasyon ug dili unta mausab ug mahagit unta ta sa pagpaningkamot sa pagpasaylo sa usag-usa kay naay mga butang diri sa kalibutan nga bisag unsay mahitabo dili miusab. Mga ginikanan magpabilin mong mga ginikanan bisag unsa pa ang kasakit nga gihatag sa inyong mga anak. Mga anak, magpabilin tang mga anak bisag unsa pay mahitabo kanato o bisag asa patadadon o unsa pa ta ka-successful. Hinaot pa nga magpabilin ta og ato nang hinumduman nga bisag asa o bisag unsay mahitabo
anak ta, ug atong respetuhan ang atong ginikanan bisan sa panahon nga lisod silang respetuhan o panggaon. Because once in our lifetime, sa dihang sila pa o batanon pa sila, ilang gihatag o ilahang gipangga ta. Ug maupod na ang atong relasyon sa Dios. Bisag unsa pa nga mga sala nga atong nahimo, kung unsa pa ta makasasala, magpabilin tang mga anak sa Dios, ug hinaot pa nga atong pangitaon ang ato ang paagi ug ang mga agianan aron kita mahibalik ngadto sa Dios. Tungod kay kung nabunyagan kita, mga anak kita sa Dios, ug magpabilin kitang mga anak, tungod kay pinangga man kita sa Dios, ug mahimot ang pinangga niya kung kita magpabilin kaniya ug magbuhat sa iyahang kabubuton sama ni Jesus. Ato karong baguhon ang ato ang pagtuo, kitang tanan mo ingon, nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan, mahagahom sa tanan. Gikan ditong balik siya, napahukom sa mabuhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Sa atong bunyag, ang Dios nalipay usab kanato, iya kitang giangkon nga iyang sinagop nga mga anak. Masaligon niini ipadangat nato karon ang atong mga pangamuyo. Kitang tanan mo ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang simbahan dili unta magmaluya sa pagpasabot natong tanang matuohon sa kahinungdanon ug sa kahulugan sa atong kaugalingong bunyag. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang nabunyagan dili lang unta kutob sa bunyag, kundili aktibo silang musalmot sa kinabuhi sa simbahan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga ginikanan ug ang mga nangugos panahon sa bunyag mutuman sa ilang saad nga matutuon ang bata diha sa Kristohanong pagtulunan ug pagkinabuhi. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga sila nga nangandam aron mabunyagan nga ilang pagabililhon ang sakramento nga ilang pagadawaton. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang binunyagan nga nangamatay na, makaangkon sa ganti sa pahulay walay katapusan dito sa langit, uban sa ilang langitnong Amahan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Maigugmaong Amahan, imo kaming gipili o giangkon nga mga anak sa among bunyag. Itugot nga makadangat kami nianang langitnong puloy-anan aron sa walay katapusan makiguban kami kanimo. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo ka marurug ako ang iyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa Kamot imong na lang mga sa kamot. pagdayan, Mas ngalan ko sa kusan, alang sa tipok niya, santos santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atul sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himuwa nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo. Dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi nining katingalahan nga mga misteryo gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag aron tungod sa tingog nga gikan sa langit katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo ug pinaagi sa Espiritu Santo ug mikunsad sa dugay sa dagway sa salapati gidihugan mo si Kristo nga imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tawo nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. O sana sa kahitasan, kay gun ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga kasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik man. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Santo Papa, ni Alberto, among Arsobispo, siyang mga kaabag ng mga obispo, sa tanang mga pari o sa tanang mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga ubanaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan,
himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagkaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salawg mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanila. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay, panagdait kanatong tanan. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko ang Kalawat kanimo, apan pamulong lamang bumayo. Laos.
Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat na ngamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo unta kami. Kami nga namati, nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon og mahimo unta gayud nga iyang mga anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa dili pa ang katapusang panalangin, ako lang tong i-clarify ang katong sa debosyon ni San Jose. Sa sunod bulan, magsugod ta sa ato ang debosyon ni San Jose. Unya ato na siyang gipalawman pa tungod kay sa ato ang damgo nga magpadayon ta o mahimo kining minor basilica. O kanang maong debosyon, puno na siya sa mga panghitabo. Una, diha dapita na ay mga palawom pinaagi sa kinabuhi o katekismo sa kinabuhi ni San Jose. O ang ikaduha nga parte ana mao ang pagpaambit sa mga tao sa atong mga kaigsuonan nga miyembro diri ni San Jose o sa ubang mga lugar nga mopaambit sa ilahang mga pag-ampo nga nadungog pinaagi sa panabang ni San Jose. Magtigom kitang mga nagrasyahan pinaagi sa panabang ni San Jose. Maghiskot kita, magistorya ta, atong ipasulti o atong ipahibalo ang mga nahimo ni San Jose diha sa atong tagsa ka kinabuhi. Kay mao ni siya makapadayon o makapagiya sa atoa. Kay kung mag-iaya ta, nya di ta magpaminaway, mura ta maluya. Pero kung magpaminaway ta sa usag-usa, hilabi na katong mga igsuon nato nga naay ikapaambit sa ilahang mga pag-ampo nga nadungog pinaagi sa panabang ni San Jose. Paibaw ami niya amo mong hangyoon sa pagpaambit para pod maukay o malig-on pod ang ato ang mga igsuon. Kay siguro man jud ko nga milagroso o siguro jud ko nga daghang mga pag-ampo nga gihatag pinaagi sa panabang ni San Jose og maghugpong ta og mag-uban ta niana aron nga dili ta mga luya o malig-on ta sa ato ang pagtuo diha ni San Jose o sa iyahang panabang o siyempre muadto na siya sa ato ang pagtuo, pagpalawom sa ato ang pagtuo ngadto sa usa, makagagahom o one and triune God o makagagahom nato nga Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanino. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong gabi kaninyong tanan.